kitag buongon nga nagpungpong murag bayabas ahong mamagka kada to sa bukid ilang buongon dagko jud no to pero ngan ani usa-usa ra ang ila dari o daghana aris ilawom lili kadi ayo idi oh no nawa guys nagdali mo kasi lang buongon tanawa karon pa kahinog ug kana. Hi guys, it's me again, Rabi si Magala. So, meron din na nagkot sa Enhance sa kanoning panabang sa Ilihan. O shout out ko sa tanang mga taga Ilihan sa Chapel of Ilihan sa Enhance sa kanoning panabang. Nabili na akong jacket guys, akong balik po. Ibalik po na ako. There oh. Akong jacket na nabili na. Okay, let's go. Meanwhile. Guys, kanila gigagin makahinuong ka guys. Tanawa ilang buongon guys. Karon ko kitag buongon nga nagpungpong murag bayabas ahong mamagpapara sa bukid ilang buongon dagko jud no to pero ngun ani usa-usa ra ang ila dari o daghana aris ilawom lili kadi ayo idi manghilabot kidi ni ato. Oh no nawa guys daghanas mo kasi buongon tanawa karon pa ko kahinuong ug kanang buongon bitaw na ang isang bunga gapungpong murag bayabas oh kanang kinay ni kubugan may sa dari law daghanang kuan bunga. A few moments later. Ansa ni siya guys, buongon bayabas. Gapungpong iyahang bunga. Nice lagi ilang ko ano. Pampo kitag buongon nga nagipungpong jud siya. Haw nakita kay usa-usa lang. Guys ana mo lami anig mga hinog na. Pag if on mabuong jud tagiya dani kaon guys. Nakiagir ko dari video guys ha. Namni sa Ilihanan is Ilihan Kilid Chapel. 2 hours later. A few moments later. Ba-da-da-da-da-ba-ba-da.